hello, good evening. Yes, hello, good evening. Okay, si Timoy ang nagtatambag sa radyo. Hello? Hello, ma'am. Maayong gabi, ma'am. Yes? Kinsa lang ipalihog, ma'am? This is Joy, sir. Joy, maayong gabi kanina dia, Joy. Joy, pwede ba na mo hulaman ang imong jutay nga oras, Joy? Para lang ani sa programa sa radyo ng Tambag-Tambag sa radyo sa atong anchorman nga si Timoy. Asa niya station, sir? Ang pioneering station pa kini siya nga i-launch pa namo karong June. Okay. O ang amuha lang ikaw is kung maayo ba mo ang frequency line sa i-test na mo ang para po mga feedback sa radyo po. Pwede pa na mo ang hulaman ng duty nga oras, Joy. Natay caller sa pikas nga linya, Joy. Na siya problema o kung naakay maitambag kaniya, mas maayo. So, bugat-bugat na ba kiniya ang problema? Okay, let's try. Okay, thank you so much, Joy. Okay, wait sa kaya ako kakuha akong technical committee there, okay? Okay na ba na, Davis? Okay, kanyat lang. In 3, 2, 1. Hello? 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 Yes, hello? Te? Kanang, pwede mo ngayon lang huwag tambag, te, kay problema gid te ba? Okay lang masturyahan gid te. It's not a problem. Kanang, gibulagan mo gusto akong trato gid te. Gamay ra kayong rason te ba? Okay, Na siya nakita nga picture sa akong pitaka te. Okay. Niya, suko na din gisa te, yan na di kong gisagpa te. Naulawan gid ko sa restaurant te, kay kanang kita niya ba, yan din kong gisagpa te. Niya, gibulagan ko niya te. Okay. Niya, gusto lang ko magtambang ko dati kay gugmahan kay ko sa yate. Pero So, katong picture nga nakita niya sa imong wallet, kang kinsa man yun di ay ito. picture ni kuan man te, lalaki man gud te. Picture ni Direk Ramsey te ba? Dayon, Hello? unsa may ikatambag lugar na ako Kanang- sa imo Ay. karon. O nganong naaman sad kay wallet lugar akong pangutana, nganong naa kay picture ni Derek Ramsey sa imong wallet. Kuan man to te. Gihatag man to sa akong amiga gud te. Okay. Niya, ako lang gibutang sa akong dugay naman kay to, wala ko nakuha sa akong pitaka te. Okay. Niya, mo to te, nasuko man siya. Niya, gugmahan kay ko sa yate, pero di na ako gusto ko sa may buhaton ni, makigbalik ba ko sa yate? Eh, Abin ni mo, suko mo kung siya. abin ni mo, ano sa imong name? Ip-ip ang ngalan te. Ha? Ip-ip. FF? Oo te. Abin ni mo, kung gugmahan po ang girl sa imo ha, explain lang ni mo siya kung makikistorya ka sa iya ha, kung tinuod nga gugmahan niya sa imo ha, Nagstorya. mapasaylo ka niya sa imo hang sala. Oo, hindi man. Picture naman to te. Walang te. Wala yung Malaysia to te. Yan may sakit kayo na. Yan gigong gigong te. Yung sakit kaya gigong sagpa dito sa kwan nila. Hello? Hello? Hello, kanang Joy? Yes, sir. I'm sorry, bugat po na ako na screen ang kuan. Bugat kinay kayo. Wala na ako na screen ang call kay wala kuan pa kayo. I don't know, heavy kay sa tanan. I-off air na nako ha. Okay, okay. Kaya ako sing gikuanan sa pikas kay murag heavy ra kayo inyong istorya. By the way, Joy, i-on air ka na mo sa pipila ka minuto karon ha. Ang unsa man gyud sa imo lang unsa man gyud ang imong ka-advice gito sa iya? Abin ni mo, sir, no? Kanang regarding sa iyang ana, picture sa lalaki. Oo. Na sa iyahang wallet nga nakita sa iyahang girlfriend. Oo. So, kung ang girl is kana ang true nga gugmahan po sa iya, ha? So, ano na nagpa siya direkto, di ba? Dapat i-confront sa niya iyahang boyfriend, pangutanon niya ano na siya yung ato nga pictures. Oo, sad. So, kung valid ang iyahang reason, siyempre, kung gugmahan yun ang girl, mapasaylo niya ang katong iyahang boyfriend, di ba? Mausad. Pero sa imo ang tan-aw nimo ato bugat bagay kay na tayo? As in, murag bugat siya, kay di ba? Kung murag dili siya necessary nga ang boy na ay gitaguan nga picture sa lalaki. So, murag idol lang di mo siya, sing ana. Oo. So, idol di mo si Derek Ramsey. O sa side niya. Oo. Sa amo pang nakuan si Derek Ramsey kanang nado sa bikini open ni Derek Ramsey pero Pero abi ni mo, sir, lahi-lahi man gud na ang huna-huna sa tao, di ba? Mo yung tanga na ay ang
tawag anak niya kana ang Sexual preference? o ang pagsabot o taas nga pagsabot nga na, di ba? So kung para sa ako alang ha, nga ako nga type nga girl is dili man jud ko selosa. So siguro depende sa inyong pag-istorya sa imong boyfriend kung unsa iyang explanation or something unsa ba, di ba? So dili pud siguro niya hunahon nga iyang boyfriend napoy boyfriend nga sabay tawag ana lalaki. Oo. So there's something wrong with the boy or unsa ba siya kanang silahis ba siya na siya girlfriend na siya boyfriend. O, di ka ganahan to girl inana. Kung para sa ako murag dili siya necessary para sa boy nga to mag-get o picture sa lalaki sa iyang wallet. Para sa ako Okay. Ala Joy, Yes sir. ang gikuan sa mo ang sa pikas na mo sa technical, ni murag kalma na si kuan. Oh, lagi nga naman to siya. Ako ikuan sa imo ha in 3 sa Okay. i-countdown ako ha. Okay. Pag nana siya, naka-online na siya, kay na-looping naman ni siya mo ang kuan sa mga videos, sa mga audio. Okay? Okay ba? Hello. Wala, kajot lang ha. 5 seconds. Ma'am Joy. Yes sir. Within 5 seconds, Ma'am Joy. Mo nanas it ma'am. Nakalma na siya. By then, on air na mo, ma'am ha? Okay, okay. Okay. 5, 4, 3, 2, Hello. Hello, te. Hello, F. Te. Oh, nakalma na ka. Oo, te. Salamat kayo sa tambag, te, ha. Oh. Te. Sa tinod lang, te. Yung plano, biyag ikong ganiya, te. Uy, abin mo ka na siya ang pinaka dili maayo nga decision sa isa ka tawo. Lagi, te. Kay Naguna-una. abin mo, kita murag ipakatawo ta para sa ako, ang ipakatawo ta nga naay partners in life. Lagi, Iya te. gid ang partner para sa imo ha. Bisag unsa pa nga klase nga tarahin siya ako abot sa inyong life. Kamo ra gihapon. So murag test na siya sa inyong relationship. Lagi, te. Pero, gugmaan, manggugay ko sa iya, good, te. Abi mo ang gugma manggod murag diba huna-huna gibutang ang imuhang head taas sa Sa imuhang taas sa heart, te. Lagi, te. Pero, di mo So, ginawa ko dapat mapugnan, te. Kaya, po yung hitabo sa mo, te. Ba siya akong first. Kung nang hindi na ako kaya, ginte nga. Magbulag, te. Oo ba? Apilik ampo ra may kinahanglan ana F. Salamat kayo sa tambag, te, ha. Okay. Why sa pa yan? Murag na medyo nakalma gyud ko karon, te. Mga kung Pero pangutan ako sa nagkap imo, ako F. kwan. Unsa man, te? Ganong nag-kept man sad ka og picture of boy. Hindi kay sa tinod lang idol gyud kay na ako si Derek Ramsey, te. Kanahan ko siya lawas bitaw, te. Murag gusto na ko awaton, te. Mao Maura man gyud nate. Mamanggi something kwan, te. Hindi siya kay murag nasuko naman dayon. So, kinahanglan lang nimo buhatan. Istorya ko nimo through imong girlfriend. Sige, te. Pasabot sa iya ha nga di nga na, idol lang gyud nimo si Derek Ramsey. Sige, te. Ana, so kung tinuod nga gugmahan siya sa imo ha, mapasaylo ka niya. Ay, O thank you. makasabot siya sa imo ha. Thank you. Ana lang na siya, Em. Thank you kayo, te, ha. Sige, Okay. te. Hello, Ma'am Joy. Yes, sir. Grabe, magigay ka mo tambag, ma'am. Marami yung psychologist. Ay, okay, ang station sa nihog, sir? Orion. Ha? Orion. Mobile? Orion. Orion? Oo. Ang katapit na. Ang sa pagkaroon lang din, ma'am, ang ato ang sa station na napunta sa Patag pero by June 15 na to, mangita namin og kwan na area namin mga prospects sa within the heart of the city, pero kwan pa na mga tentative pa na siya. Kaya ang ato ang kwan po is under pa po sa National Telecommunication Commission. Okay. Okay, Ma'am Joy, salamat kayo sa inyong oras o see you by June 15. Okay? Okay, sir. Okay, thank you so much. Okay, you have a good one. Sana yan ba? Sige, be. Sige, tambag niya, no? Walang boy, pinagpili sa ako ay sa apo, kuningkuwang pamantinig, dami